masinati ang pag-uwan-uwan, init nga panahon masinati pagbalik ug mag-adlaw. Ug alang sa dugang weather update atong makauban si Ned Salitrero sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Base sa atong satellite image, wala kitay nakitang low pressure area o bagyo nga naa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug ang Intertropical Convergence Zone ang padayon na nakaapekto sa Mindanao, Visayas ug Southern Luzon. Ug kini nga maong sistema, mao gihapon ni magdala nato og pagpanag-om inubanan na sa mga patak-patak na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat. O para sa kahimtang sa ato ang hangin o kadagatan, nagpabiling hinay nga to sa kasarangan na hangin nagagikan sa silangan ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan na magmalinawon nga to sa kasarangan ang pagbalod. Ug ugma ang atong low tide sa alas 6:14 sa buntag adunay gimug-on na 0.51 meters ug atong high tide sa alauna 2 sa hapon adunay gitas-on na 1.91 meters. Bisan pa og kanunay na atong mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat, mabati gihapon nato ang kainit sa atong temperatura ug gahapon naka-record gihapon kita og maximum temperature nga niabot og 33.8 degrees Celsius sa may alauna sa hapon. Ug para sa ato ang temperature forecast, ang Metro Cebu mag-range between 26 to 33 degrees Celsius. Sa Bohol o Dumaguete City, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Bacolod ug Iloilo City, 26 to 34 degrees Celsius. Samtang diri sa may Eastern Samar, 25 to 32 degrees Celsius. Ang Tacloban City, 24 to 32 degrees Celsius. Ug Maasin City, 26 to 32 degrees Celsius. Ug katong mao nga temperature range, maghatag na nato og heat index na posibleng moabot between 38 to 41 degrees Celsius. Ang atong adlaw musilang ugma sa alas 5:22 sa buntag. Mga kapuso, mas nagadaghan ang atong thunderstorms karong panahona o usa sa mga hazards o peligro nga dala niini mao ang pagpanugdog og kilat. Busa para malikayan nato ang kadaot nga dala niini, mas maayo kung naay thunderstorm musilong usa kita, usually 1 to 2 hours lamang kining thunderstorms. Kung naamang ganita sa open area or open field, ato pong likayan nga mupaduol aning mga nag-inusarang kahoy o mga tag-as nga mga butang diha sa tunga-tunga sa field tungod kay naay tendency nga mao kini ang unang maigo sa kilat. Ug finally, ato sang likayan ang mga lugar na tubigon sama sa dagat o swimming pool. Kung natay mga outing, ato sa lang hulaton nga mulabay ang atong thunderstorms nga kasagarang mulas between 1 to 2 hours. O para sa dugang na impormasyon, bisita ang among website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atmong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands Salitrero, daghang salamat.